Sa kagwapa ni mo, mahadlo ko. Di ba, ikaw man to igsoon ni Karina, no? Oh, ako to. Ikson ka rin na. Ngani mong itong ibinangan. Ha? Wa mo ko na ko binuang ni Karina. Day. Sulti lang pas tinood ha. Kato akong kauban nga si Tasyo. Mao gito'y tinuoray nga nakagusto ni Karina. Pero kay bao ka day? Mas gwapa pamanday ka sa imo igso, no? Karina. Pag sure ay. Akong pangutaan na ba? Nga na yung binangas ka rin na? Ay pag-change of topic. Wala lagi kami, dili kami. Ang tinuray nga naibog yung maguwang si Tasyo. Tinuod lagi nga gwapa ka. Pagtalong ba? Ayaw lagi. Piti tinuod lagi. Day. Kani manggod si Tasyo may nakaingon good. Sige gatupo-tupo. Unya siya day dakong gusto anak ni Karino. Ano mo pag binuang babae? Uy, di ba lalim magbinuang babae? Day. Sa ako ang vocabulary, wala gid ko anang binuang kog babay. Binuod ka. Uy! Sa tinuod lang no. Kanang agi-agi ko din na. Kanang magsilig-silig ka. Labi na kanang magsayal ka. Cute kay ka. Wapa man day kay ka di ay. Karon na ako na feel ba nga ganahan kay ko nimo. I'm sure then happy ko oy. Ayun, magay. Diba, Karino? Imo lang kuha kag chance na makita. Sitahan gid ng taktika. Pero paminaw na ako. Orag wala siguro ko'y pag-asa eh. Dili man ko gwapo. Pobre ra pud ko. Pero day kining ako ang gibati diha nimo. Tinud-anay gina. You are the sunshine of my life. You are the sunshine of my life. Until you say you're my. You're my angel, baby. Binuod ka, Pikoy. Ganahan, jud ko nimo. Wabi ako nagsaba-saba ni ate ay. Sure ka? Sure ba? Maugi na ikaw matuuran, day. Ganahan na kay kunimo since from nagkita bitaw nako ka nga ako lang ginatagu-taguan. Ano karon pa man kaniingon, good? Pero manggod, kini manggod si Tasyo may nakaingon. Pero ang tinuod yun, I fell in love with you. Yan, saan na lang si Karina? Oh, si Pikoy ko. Ano ba? Dili. Manato na ako na itong istorya. Ay, dili ay ako na to. Dili. Lagi, manato na ako istorya. Kabaw na ito siya. Ako na itong isa sa pagmaayo. Di kita malilimutan, Tasyo, hindi kita pababayaan. Hoy, Mina, Tasyo! Kailan mo lis na? Di ba sila nga mo ni Tasyo? Oh. Si Tasyo naligsan. Ha? Oh. Mamudyan lang sila na atong. Nakitan ka tong kasugat na to ganina. Yaingon ka kasi Tasyo to. Naligsan siya? Oh, kang Tasyo ni ma'am. Asa mo siya karon? Naligsan gid siya, tinuod. Naligsan, Loy, kasi Tasyo. Nabangga sa Senes. Patay doon kayo. Ang ikwas mo kaya. Asa man siya murgi karon? It's a prank. Hindi ay pagkarong ha. Hoy, apasa tong ato Tasyo. Di apasa nagkandagan no, gabra buha ba mo jud yatay. Ilom dia oy. Apasa na to. Bahala ka diha. Apasa yung Wait, ito. klaro.
ang kahayag na way makapalong. Sugaton mo sa mga anghel, padulo sila sa mga martir. Alilu, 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 lulu, yu, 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 lu. Hoy, si Tasyo! Hoy, Tasyo! Hunong! Tasyo! Hunong! Bato! Hindi ka karong! Tasyo! Hunong! Di ka mo hunong balabayon! Di ka karong bato! Bahala mo niya. Agay! Labay mo! Ingnan kag hunong! Wa ka ni hunong! Ngano nagdikay mo ka na mo? Sadan ka? Usabi akong sa! Mao na ni Tasyo? Umawi ka man! Ayay! Ngano nagdali ka man? Ganadalay ko kay ang akong sinina. Gibunlot eh, utog. Buang ka! Napadisguise Wala ko sinina, oh. Babaeng bay ha! Buang ka! Ha? Uy, uy! Nawa, ayay, ayay, No, sige, ma'am! Sige, ma'am! Naglagot kay ko na mo! Nanong nilikay ka man? Ha? Kay nabuking na mo? Ha? Buang ka! Salbahis kay ka! Usabi nagkasalbahis na ako. Di ka salbahes? Ano nag-disguise maglay ka? Nagpadisguise na ko nga muatin mag-uugwan matsugi. Yung usaw na sugatan man ako si utog. Giri panuong ko pagkabuhangan tilamaki mo na itong tawa na to. Asas bigay! Uy! Uy, ko kay musul ko ka sa Pikoy. Ang si Pikoy to hospital. Paminaw ko muna ko. Listen to me. Ni-appeal ko og matsugi kay billing ron sa ni Pikoy. Mugawas na yung way. Bay na lang ni nakuy kapuno og mudaog ko. Di mo maminaw dito lang muna akong panguan. Ang sa ganilikay man ka na mo, gitawag ka na mo, wa man ka ni sunod sa mong tawag. Nilikay ko kay gabra ko mauwaw ko ninyo. Dapat ay sa ospital si Pikay. Unsa man gyud? Nagsulti ka studio? Wala. Nagsulti manggod. Kani nga ako mapamasi na lang apil og matsugi. Kay og magadaog mo discharge manggod ni Pikoy. Basig man na lang ba nakoy katampo. Asyo. Tinuod ka nga, naapa si Pikoy sa ospital. Oo, nasa ospital ba ron? Atong atuon, ma'am. Asa man siyang ospitala karon? Baula kay di mo ko kabasa ininisig man tugod. Pero ang ako ang hunahunaan burag tuwa to sa mother and child. Unsa? Mother and child? Panakan man na? Time sa ragod. Magklaruhay tang duha. Katong naay kamot sa luyo ni mo ganina. Kinsa mo to? Tugad. Oh! Katong duha ka kamunta sa imong likod. Kinsa man to? Nagtago man to. Kato! Kuhaan man kung na mo. Kabartis, nitago na tong loyo. Kay, dili ko kusugot iyang mama nga mukuyog na to. Ayaw lang. Sayod! Ayaw ba? Nagsulti ka Ayaw ba? tinuod? Nagsulti lagi. Pagtaro nga. Ayaw ba? Tugaan sa tinuod. Nagduga ako sa tinuod. Ay, jud mig, binuangi ha. Wala akong magbinuang. Wala akong magbinuang. Pagsulti! Nagsulti lagi. Tasyo. Sulti na lang sa tinuod, Tasyo. Oh, kamo, diskubyado mo. Atuan nyo dito. Pahala mo dito. Ma'am, unsa man, atuon na to? Ikaw! Sumay tanan naman to! Nagsulti to tinuod? Mura. Na lang nato atuon, ma'am. Ay, marag nasulti mo sa tinuod. Bahala ka di ay! Hago-hago na tayo. Unsa may gistorya ni Pikoy? Dapat na gumikistoryahan yun. Unsa pa? Ang kato, nag-iskot na ato yang uyab sa una. Wala naman din sila. X naman gusto niya, God. Nya. Unsa pa man? Napakoy istorya nimo ay nga si Pikoy. Niingon siya nako nga si Tasyo nakagusto man day na nimo di ay. Dako kay gusto nimo. Mo nagingon ni Pikoy? Di ko anang tasyoy. Aw, oh. Nakagusto nimo si Tasyo. Lagi, tinuod na akong giingon nimo. Ako pa nimo no? Si Tasyo na lang imo ah. Kagwapo atong Tasyo si Pikoy sa batiar batugnaw. Bati jud kay tugnaw. Ako nakauyon pa ko ni Tasyo kay ni Pikoy. Ha? Mo nagistorya ni Pikoy? Naina pa anang Pikoy oy. Di ko ganahan na ng tasyo. Gusto ko si Pikoy na jud ako ah. Gaya sa imong uoy, kapila ka na ko ing nga, di mo bagay ni Pikoy.
Wala yung makalaing palagihan ni Pikoy. Ako ra gyud. Maski di mo bagay ni Pikoy, mo yung ang kunon. Ayaw pa mugos. Ah, dili. Basta na yung babae magpabuang-buang na niya. Bugnoon dyan ako. Ah, bahala ka di, oy. Igatod! May tagos brinda na. Igatod! Igatod! Uy! Otog! Ako mo tuyo. Ay, sapat. Hakan makita ng brinda. Did you miss me, Otog? I miss you. Ating nabirutay kita may gusti. Gatul. Wala, Tres Benda. Wala. Libre na ta sa kwarto. Ay, makatilaw na sa akong gibit-bit nga ginabot. Hindi ko Wala pa. Kaya gusto na ko kayo masapon sa atong loob. Sure ka nga po dyan kinutuya. Ang sa pamandi ay nakaw kayong tuyo ni mo. Kaya naputlan kong tubig o kurente. Binuang mo ng imo. Ngako kung sa'y tuyo ni mo nako. Aw, di ka. Aw, ulit ako. Oh, ayaw lang. Ayaw. Don't touch me, don't touch me. Ayaw lang ba? Ano ba? Ay, lang, good maluog gina na siyo, oy. Nagbawi ta ka nga. Mala ko tuyo ni mo, love. Nabiyatik ka niya. Di ko naman pa magkwarta. Bahal man tagkwarta. Ubiyak ko, love. Tuka ba? Ginabi kwarta, Becky. Magmabayad na akong bill. Sino? Huwag ko'y kwarta. Kiri na lang, oh. Kiri mo kuhaan dito, oh. Gamita kay dako manigbayad kay mahal man ni. Mahal ni palit ako ani. Pinda na dito. Kanya ko sakto kay ngay. Dapat tingkan. Kinag-t-shirt ako naman man, be. Kimapit mo party ugma. Ako yung di ka ani. Oo, linda kayo kinaik. Makukas ako. Oo, kukasa dahil. Ginsa. Basta ikaw, sus. Ay. Ang pingid yung mga. Hindi mo bakos. Hubuon sa nila ako. Ano man, be. Kaya lalo kay kong kasunod. Ba't kay kong bakos, be. Oh, sige. Sige, may ni kaya ready na. Kung saan naman saan? Nalipas, sige kong kasunis. Ako sa mga man, be. Ako, ano ba? Wala kayo. Kanya ako, mag-prefer man ko. Ay, ako nakakita ng panduha. Di kayo, sumok kasi kita ka man sa kwarto. Ibalik na ako. Sige. Wow. Dali, ay! Masira mas palawan na ni. Magdali gina siya. Ay, excited di kayo na siya. Dali ba? Nahog na akong kalimanan. War man isuot. Ayaw, nagkakak mo na isuot. Kali mo pintas ba ang pingin na ha? Siyempre. Kaya ato na cribs, masira mas palawan. Di ba bro? Marinda ba ko? Asa man ka? Ingon ka ito sa kwarto. Balik na yun! Ako sa Iplindang! Pintas, yung pagkabalik sa bill! Di ba, I love you! Wow! Pinulangin mo ko! Asa naman ka?